Titing. Titing. Oh, kalmar daw sa guga? Ha? Kalmar man ko. Oh, kalmar lagi ayaw pag-isog. Ha? Wa man ko gaisog ting. Hahay ka. Ubus-ubus sila gini mong tingog, no? Ayaw pag-isog. Baya ka titing, wala biya ko gaisog titing, normal ba niya akong tingog. O, wa na, gasagit na ka. Baya ka titing, wala biya ko gasagit, no? Oh, yun na, naging ka mag-istorya og tawo? Magasagit perme? Wa biya ko kasabot nimo titing, wa man ko. Ayaw lagi pag-isog, no? Naon sa ka mag-istorya og tawo? Baya ka titing, asa mo ko nga part ato nga gaisog. Kalmahir lagi ni mong tingog, ayaw sigigsing ka. Wa man ko gasing ka. O di lagi ka mo kalmaron. Yapos gina ko ni mo ning kahoy ron. Baya ni si titing, wa biya ko gaisog titing, wa biya ko gasing ka. Kalma ra biya ko. Ay lagi sigsagit, kisakit kas dalunggan. Wa man ko gasagit titing. Gasagit ka. Asa mo nabita pud adto? Litsi ka. Dura ka ni gasagit-sagit. Bahala ka diya. Yong, mayong. Tumalihog ko kuan na yung no kana akong Facebook ba. Di man ka kinahanglan mo siagit. Wala man ko yung syagit. Ninaya ko nun ni mong tingog, upay ka na kung saa. Nangaunsa man mo wa biya ko gasagit ana magastorya ko. Sa di problema ni mo nako, kano mga gaisog man ka nako? Naunsa man mo wala man ko gasagit, wala man ko nangisog ninyo. Inaman mo gara nun, hinanaya lagi mong tingog. Hindi naman niya akong tingog mayong. Ayaw lagi pagsagit. Asa man yung taon ko nabita nagsagit? Yate! Aw ka na noon, kalma-kalmaran ng tingog, di ka magsagit. Naunsa? Usay kakalma nga gaisog na ko! Aw, naramday na, mag-istorya raman day kag di mag-gaisog. Sablay tuyon mo nako. Kamu ba? Wa gani mo klaro. Gani habit ang gakalma ko ino ko niyo gaisog karon no ngaisog ko inyo ko niyo gakalma. Nangadaot na gyud mo no. Ay, kung si dagan nag-istorya, sa di tuyon mo nako. Wa mo klaro. Kuan. Kanang Facebook na ko yung ba? Oh, gaisog na po ka. Asa ko nang isogod? Kana. Nausa ko din ng Facebook? Di ko kabalom ko na password. Ha? Nausa mo din mo password? Akong Facebook na ay nang hack na pagkahuman karon ni anang Facebook kay ipatsinspas ko no karon di ko bulong mo sinsas unsaon man eh. Na, ako po'y kutaan o nimong wagi ko cellphone. Ayate ka. Kamatay po no gipadako na ko ni Monteo gipagkahuman karon di ka kabalo. Ayate ko noong kamayong. Pero ka daot imong mga utanon. Dok. Dokyo. Pagpatabang ko na akong kuano. Tay sa no, naunsa ka? Nganong gaisog po ka? Maling hulbaw man imong siyagit. Si Hulbaw, si ko nga normal lang nako. Magpatabang ko na akong Facebook. Naunsa ka skwirdo? Ngano po kang magasigi kag siyagit? Ay nasig tingog din ha no. Tabangi ko na akong Facebook naunsa ni. Patabang man da ikaw nya. Sige po kag sikasing ka haana. Mo man ninyong gusto di ba nga magsagit ko pirme nangala. Tabangi lagi ko na Facebook. Yate. Nadaot to binigay ka skwirdo. Pamintal sa hato no, naliso na bigyan ng pangwinta. Muna na resulta anang sa duha ka adlaw kadura pumukaon.